Mayong hapon, Central Log Eastern Visayas. Ug sa ato mga kapuso sa gawas sa nasod. Mga kapuso, wakawag ka to live gikan sa Cebulan Port dito sa Dumaguete, Negros Oriental. Si Gregy Magdararo, atong gisuhin mga kapuso ang ruta sa grupo ni Attorney Noel Archibald sa dihang miadtos Dumaguete City aron pagtambong sa kahiring dito involving a robbery case sa pawn shop. Diin sila misakay o matod pa ganit, namahaw pa kuno sila sa maong lugar. At ang pagkisairan karon, pakisusi sa ilang pagbalik, giambo sila patay diha sa may barangay Koros sa lungsod sa Dalagit. Kini, alibing lapas nga mga balita. Pagsusi sa mga sakop sa CSI sa lugar sa Barangay Koro, lungsod sa Dalagit, Cebu din giambos ang grupo ng Attorney Noel Archibald, eksklusibong nakuhaan sa GMA News. Mga oras sa pag-abot o pagbalik nila ni Archibald sa pangtalan sa Liloan, lungsod Santander, Padongs, Dumaguete City, atong Siren Live! Mga kabanay, sa kaubang namatay ni Attorney Archibald, nanawagan o dinali ang hustisya. Samtang panangila sa kapulisan ang usa ka wala mailhing lalaki nga daw nagsunod-sunod sa abogado ug kaubanan dihang didto pa sila sa siyudad sa Dumaguete. Mga kliyente ni Attorney Archibald sa kasong pagpayuhot ug ilegal nga drugas, naguol kayo sa kamatayon sa ilang abogado. Asawa ni Board Member Julian T. Bandaan, miklaro nga dakong buhi ang iyang bana. Samtang na po ka mga panimay sa Barangay Tabunok, Dakbayan Salisay, naugaw sa sunog. Og sa ikaduhang higayon, mi apod-apod ang GMA Kapuso Foundation ug mga hinabang sa mga mulupyo sa duha ka barangay sa lungsod sa Asturias nga apektado ni atong bagyong Basyang.